Mayang gabi guys, this is Eric. Welcome to my channel. Mayang gabi sir. Kung sa ganyan mong pamati. Itong hawak lagi. Hawak sa pa. Hindi banal display ba? Banod na? Pinagtal di ba? Pitang. Lemong ko, nasa napitan sa pagdari. Hindi ba? Dari dyan, dari. Okay. Pero yung pitang mo ba? Sakit po siya, marang nagsabay-sabay na tanan. Sige niya. Ang imong banod, isa lang kakuan. Dito ano? Under sa wala. Wala problema dito. Ang tuo lang. Batang nimo, anak, wala ikuan. Binibili kami. Marang mo sabay-sabay na tanan. Nagabasa na kagahapon. Say, basa usay ulanan. Pero- Pero bugubog ang kuan. Pero dili ka nagakuan ka na. Wala, yung nagabasa o ba? Iniguli bitaw na ano, masa Sabi ko. ko yung masa. Hapbat dito wala ka na. Kana lang magbiyahe ka. Biyahe ba kanutan guro. Wala basta init magod, mabasa ta mo na. Pas mo kitang labas na no, pero bital na kay di ka nagabasa ni uli. Kaya kung nagabasa ka, para nang halos mo sa uban maligo. Ang hapbat dito. Kita. Pila kadlo ni man pamati ng sakit imong hawak likod. Semana ni guro kape. Duha na semana. Ako rin gid. Ako primero action ni gubag diri nga. Uli ano mayo ko panahon to ba? Yeah. Wa niya po nawala no. Permitir ya po. Inuman mo tambal na. Wala po. Wala lang, barangay mo lang di. Hindi ko na. Sige, sige. Asa ganito mong balay, sir? Ara sa pugo. Kugon. Ayan, so... Ayan guys, shout out sa taga Kugon, Digo City. Nasi Sir Dre atong tabangan, no? Kay... Nagsakit na iyahang hawak, likod, niya, banhod po sahay, no? So atong tabangan si Sir, inabanan sa pagampo sa Ginoo, no? Kaya di man makaya kita-kita ra, no? So magpalaban kita, no? Nya, shout out po sa ko ang mga viewers, nagatanaw sa ko kada gabi, no? Shout out sa inyo, God bless sa inyo, na ubanay ko sa pagbiyahe, ubanay ko sa ko ang pagbiyahe sa paghilot karon, no? So, shout out sa kong mga nagasuporta, nagasubscribe ka na ako kanunay. Ayan guys. So, of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Pinay. Special mention India, Indonesia, United States, Japan, Malaysia, Singapore, Vietnam. Ayan, thank you for watching my YouTube channel. Please subscribe, like, and share. Ayan guys, so karon maghilot ako guys. So, banay ko tanawa ko kanunay. Ayan, so shout out sa taga Kugon, Digo City. Okay ra ka diya, day. Ako sabi. Ano ba? Na-text Jewel yan mo. Yeah! Yeah! Yeah!
Yeah! Ako unsa ba? Sa uy. Kani, gaki ka aya. Yeah! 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 Uy. Yeah! Nanay lechon mo. Saturday daw is leaving. Yan. Okay. Para tunggutin itong gunting mo na tumigil. Oh, Ano po itong taman po? di man ako ano. Kumong naman ko ano. Ako lagi ang ikot. Ang hindi nari. Bilang mo ba siya? Ito? Is pa baby. Pero makakita ko. Yeah. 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 Ayo higda kay mga ikampong.
lista naman. Idol pin. Ang gali ma'am, kaya makaigit ko. Ayaw idotong ka na. Dali ma'am, mabuto na yung bulkan ma'am. Yeah! Yeah! Dali balik mo buto na. Yeah! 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 Anak mo ganun sa kinamo gidalaga good. Pansin ba? Ano trabaho? Nagsuon ko sa TikTok na. Kira sir. Wala sakit? Ha? Sakit gamay? Mag-explain ko sa mo sir, karon mo magkanapahilotos ko ha. Mag-explain ko sa mo ha. First pa man imong hilot sa ko ha. No, mag-explain ko paminawa ko kay importante kini sa imong kalawasan ha. Dili lang para sa imo ha, para sa ato tanan apel pud ko ha. Mag-explain ako sir. Ha? Oh, kani dire kung wala pa ka masayod sir, mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot sir ha. So himuon lang nato siyang balay kaya para mas dali siyang basabtan bot pasabot. Kung balay siya, dili gyud siya parehas, no? So ano siya, so automatic kumutaas ang atong uric acid sir. Kani dire automatic ang atong dugo mag-sticky gyud na siya. Dili maayong circular sa dugo ha. So kung mabot ang time nga di na magtawag circular ang atong dugo, kung ato na i-refer sa doktor, mao na pinakababa nga rason nganong i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa tuwa kung magpa-dialysis ta, kay ang dialysis pa is forever, ha? So karon, pag mo-atake ang stroke or mild stroke sa usa ka tao sa kung taas ang uric acid kani dire, ang mapikton sa tao hap siyang lawas kaning wala may maigo. Kung mo-atake ang stroke or mild stroke sa usa ka tao kung taas ang sugar kani dire, ang mapikton sa tao hap siyang lawas kanito ang may maigo. Unang ang explanation nganong ang atake sa stroke dili parehas na iwala na apoy to sir ha. Kung nakinakitaan nga mga stroke patient. So karon pag atake sa stroke sir, si sugar o si uric acid nagsabay ang duha plus tagas. Ang resulta na din na yun sa kalakaw, no?
No? Pero pwede pa na sa matabangan, no? Napoy ka bang atake, sir? Pati ba mapiktahan? Ha? So ana lang yun, sir, maningkamot ang wala ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke, maningkamot ha. Na kanya itong uric acid, dili din sa mutaas, kung saan man, ang pangutana kung saan nga di mutaas ang ating uric acid. Una-una, bawal manigarilyo, bawal mo inom nga makahubog, sir ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kagisda nga na imbis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kandeng. Lamang loob ha? Labi na dito si karneng, ula ha? Yung magkakam ni garilyo. Ha? Inom. Maayo, very good. Ano siya? Sakit gamay? Kani siya sir, dako nag-ay kumpiyansa niya. Lusay na siya sarakan o. Kani lusay, pag init ang dugon, mudako ni. Mao ni hinungdan nga nung na tao nga magsungkod-sungkod or magtaking mula ka man sa may stroke. Mao ni hinungdan sa tawagan ninyo sir, osteoarthritis ha kanyo. Osteoarthritis ni arthritis kani heel arthritis. So kani arthritis ha, para malikayan na itong di na mo atake. Kung una bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulad, uyap, pasayan, alimango, balot ha. Magkakam kag balot. So ganito dahil mo no sir. Sugar, very good na ninaw kita. So automatic sir, kita tanang tao nag-sugar atong lawas. Di man mabarog ang tao kung walay sugar ang atong lawas. So manikamot na kita sir ang atong sugar, mag-level or di mo taas ang atong sugar sir ha? Para di ta magka-diabetic. So ang bawal ano soft drinks, kape, juice ha? Soft drinks, kape, juice. Magkakaminom soft drinks. Magkakaminom soft drinks sir. Ha? Sagot mo no? Driver niya. One, baka pula.
Kira? Tagal ka mo sa. Up.